Maayong adlaw na tanan. Okay, so karon nata sa special nga segment na akong gitawag og ngano naman in taon ni. Sa bot-bot ra ko na pero basta nata sa special na segment karon. Okay, so karong adlaw nanapog ko'y i-review ng mga pictures ako nakita sa internet. Ang uban ani ganahan ko. Ang uban ganahan po ko. So, sa ato na sugdan. Una kani. Kapit ng eleksyon. Nya kaning picture nagingon vote wisely. Kabalo ba mo? Sukad nga narehistro ko as a voter. Kada eleksyon ako nang gisunod. Pero antod karon wa pagid na kadaog si wisely. Ngano man na siya nga kada eleksyon man ta na siya mudagan. Sige ko ingong vote wisely. Botar bitaw kong wisely wa may daog-daog. Karong umabot na eleksyon. Sorry kay wisely di na kong botar nimo. Okay. Kani usa sa picture nga ako nakita ni adto ko og kanang mall. Dili day mall. Sud siya sa mall. Yan na mall sa sud sa mall. Basta unsa na. So, nakita ko ning picture ug ningon ko sa akong asawa, "Uy, unsa ni naglibog ko? Ipanghatag or naibayad?" Honest. Yun akong asawa pagbuyo din ha. Tanawan tapad. Makita ninyo? Ha? Pag 200 eh. Abi na ko free bitaw. Pinoy gino pinagigotok. So karon, ganahan mo mag face to face na ta? Limang gana, no? Kuyo kayo. Ready na kayang uban para sa face to face class. Pero mura pud tang mga astronaut ano? No, unsa ba ka ha? Pero okay ra basta na face to face. Di ba? Kana, kita mo na. Ngon sila sa una ang ayaw ginom og kape kay di ka katuog. Ayaw ginom og gatas di ka kamata. Kani grabe, no? Gatas pampalakas, di ba? Kape pampanerbyos. I-combine ang duha pampalakas ng nerbyos. Bitaw, no? Wasa ko kauna na. So, kaning sunod na picture, kani money last na tong hisgutan karon. Ikaw kasuway na ka nga nakasugat ka og nay nangayo nimo sa dan. Kung nga nimo masugatan, mo hatag ka o di? Hatag ay apil mo kinabuhi. Ikaw tiunan ka gingana. So ikaw amping-amping landaan, no? Sugat ka na nga nga bata, no? Di aton lang punan kay murag lain kayo kung kanare mahuman. Okay ni kasuway ka na what if taxi driver mahimong piloto? Nindot na ipasiwil gyud na gamot ba? Uy, nawa ang sigarilyo na. Napalid ko sa gihangin. Unsa kaning eroplanuhan? Mulupad bigay gahan ni. So kana lang sa karon. Unya, I hope nalingaw ang tanan. Unya, basta na mo i-recommend or i-comment lang sa ubos diha sa ato ang chat or sa kanang comment section. Kung ganan mo pa shout out, i-type na po. Ay kalimot kung ganahan mo sa mga videos sa labi na karon, hit the subscribe button and click the notification bell para sa mga sunod na mga videos nga parihani kung makauyon ka. So, ayo, amping ta, amping.